Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 11 bersikulo 45 ngadto sa 56. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria og nakakita sa gibuhat ni Jesus og mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kun pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya. Unya manganhi ang kadagkuang Romanhon ug gunubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas, ang pangulong pari niadtong tuiga, mingon, walay hibang kaagan. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudyo ug dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niya itong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea. Miadto hinon siya sa usa ka dapit duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga giganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinglo sa dili pa mamuabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong huna-huna, mutambong ka siya sa kasaulugan? Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.